Pagbalaan kamo, kay ako nga inyong Diyos, balaan. Levitico 11:45. Ang atong kaugalingon, itugyan nato nga to sa Diyos. Ingon nga buhing halad, balaan o makapaimuot kaniya. Roma 12:1. Sa Hebreo 12:14, paningkamuti ninyo ang pagkigdait sa isig katao o sa pagkinabuhi nga balaan. Pag kinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. 1 Pedro 1:15. Si San John Bosco ningon, I will give you the three formula of sanctity. First, be happy, study and pray, and do good to everyone. Mo kanay giingon ni St. John Don Bosco, sanctity consists in being happy.